Ang Sugbo Negosyo Program ni Gobernador Gwendolyn Garcia makatabang dili lang sa qualified beneficiaries niini. Nagsugod na usab ang positibo nga epekto niini sa ekonomiya sa kalungsuran. Hapit na mahuman ang pag-apod-apod sa Sugbo Negosyo Kits ngadto sa kapin 8,000 ka beneficiaries. Ug kadtong mga nakadawat na, nagsugod na og pangumpra sa ilang mga kinahanglanon sa ilang mga negosyo. Sama dito sa lungsod sa Dumanhog, adunay usa ka mini-mart nga partner supplier sa Sugbo Negosyo Program. Nakahalin og dulan 900,000 pesos sud lang sa tulo ka adlaw. Matod ni Gobernador Garcia, pinaagi sa maong programa, natabangan usab og apil ang gagmay nga mga tindahan sa kalungsuran, diin namalit ang mga benepisyaryo sa ilang panginahanglan alang sa ilang patigayon. I-realize nga tuod na kay beneficiary mataga ang coupons 10,000, 20,000, 50,000, but nakatabang sa mga negosyo dito mismo sa lungsod. Kaya pareha itong revenue marks Dumanhog na nag-partner na po, asa ka mga kitag sales nga 870,000 in 3 days. Nantos Dumanhog. Miabot og 8,250 ang nakapasar nga mga benepisyaryo ug nakadawat sa ilang kapital gikan sa Kapitolyo. Giapod-apod kini sa board members ug sa buhatan sa Vice-Gobernador. Giklaro ni Marivic Garces, pangu sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO, nga kadto lang yung naa sa need list o listahan sa mga panginahanglanon sa ilang gideklarar nga negosyo o negosyohon ang mahimong paliton sa beneficiaries. High-tech na ang sistema sa maong programa kay naka-online na ang lihok sa beneficiaries ug mga tindahan aron mamonitor usab sa Kapitolyo kung pila na ang nagasto nga salapi nga gigahin alang niini. Kahimduman nga migahin ang Kapitolyo og 1.2 milyon ka pesos alang sa Sugbo Negosyo Program. Ang ilang IDs maskan nga nakatong na ay QR code nga ID kung ingon man katong listahan sa ilang ang paliton nga nakahibaw yun ang PIN. Kaya hindi pwede magpataka silang palit gawa sa need list. Matod ni Gobernador Garcia, pinaagi sa online system, dali nga mabayran ang merchants o mga tindahan nga nakig-partner sa Kapitolyo. Ang Sugbo Negosyo kay usa ka micro-assistance business program sa Kapitolyo nga ang katuyuan mao ang pagtabang sa mga Sugboanon nga interesado magnegosyo. Tumong sa maong programa nga mabuhi pagbalik ang ekonomiya ug ang paglaom sa mga Sugboanon, ilabi na kadtong nawagtangan ug pangita. Masaligon ang gobernador nga mulampos ang Sugbo Negosyo ug nagpatabang siya sa mga mayor nga kanunay pahimduman ang mga benepisyaryo nga tinud-anay gyud nga negosyo ang ilang buhaton. If in fact makita nato na maayo yun ang dagan, then we can start on Sugbo Negosyo Part 2. na mapuna na sa ang atong mga beneficiaries. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.